Sa panahon sa krisis, sayon ra kaayo ang pagreklamo. Pero unsa kaha kung pilion nato ang pagpasalamat. Ang Zone Lambay, usa ka komunidad nga nailhan sa pugihan ug matinabangon nga katawhan. Mga tawo nga nagkahiusa bisan sa kalisod. Bisan sa mga pagsulay sama sa bagyo ug uban pang kalamidad, nagpabilin ang kusog ug paglaom sa matag pamilya dinhi. Busa sa panahon sa krisis, piliyon nato ang pagkamapasalamaton kaysa pagreklamo. Kay ang atong pinalanggang Zone Lambay, usa ka panalangin. Once again, contestant number 1, maampuon ug mapasalamatong panay sa Zone Lambay. Pagkabait, kinabuhi sa pagpanagat. Pagkamahal, presyo sa gasolina. Unsaon paglahutay, kung ako makina. Mapalong sa lawod, mahunong sa lawod, kay nahubsan na. Unta, sa pagbira na ko aning pukot. Adunay mga isda nga ako usab makuha. Wala gyud maski usa pagkamalasa. Mahal ang gasolina, maoy atong dakong problema. Apan salamat Ginoo sa kalabukan nga abunda. Bisan nagsagubang sa krisis, puno gihapon kami sa grasya. Lambay, lato ug pansat, ang pamilya nagpasalamat. Kabibo ba sa imong pamilya, bay? Murag adunay pista matag gabi. Wala ba kamo maapektuhi sa krisis? Sa gasolina, salamat in tawon sa Ginoo, bay. Kay among pagkaon sa matag adlaw, makuha lamang namo sa among tugkaran. Ania ang binhi sa katunggan, pare, ang mamaha ug itan mo. Aron ini kaabot sa adlaw. Kini mamahimong magumahon ug puno sa grasya alang sa imong pamilya. Salamat, Mari. Salamat usab, bay. Ako kining ipakigbahin sa atong kasilinganan. Aron kitang tanan, adunay mahanda sa umaabot nga kapistahan. Kami diri sa kalawisan, puno sa grasya ang kalabukan. Ang pistala sa ulogon ta, ug ipasigarbo nato ang grasya. Kasag lambay Imbaw, lato ug pansat, sa kalawisan. magpasalamat unta. Tara na magkalawisan. Sa kapistahan,
lapas ng mga sugat sa kahunasan. Sa kalawisan nagkahiusa at pangisda ang panginabuhian. Muli ng katubi sa katauhan, hulaguay sa kaugmaon. Ang minahal kong kalawisan, mahalin ka sa tanan. Nahimong simbolo sa kauswanon. Hindi amunga sa lumulubyong na maabi-abihon. Ang kalawisan, atong sa ulugon. Kalawisan, kalawisan, ipasigar mo ta. Kalawisan, kalawisan, sa ulugon ta. Abot na sa mga lamian na sudan, latolitog lambay yung baw, sulat pansan kung kasagasa sa kinaiyahan, lakas ng mga siya sa kahunasan. Salamat Ginoo, sa gasa nga among nanawan. Salamat Ginoo, kay kini among mahalin. Kalawisan, kalawisan, ipasigar mo ta. Kalawisan, kalawisan, sa ulugon ta. Abot na sa mga lamian na sudan, latolitog lambay ang baw, sulot pansan kung kasagasa sa kinaiyahan, lapas ng mga sulat sa kahunasan. Daghang salamat contingent